Kristo. Maayong buntag sa tanan natong mga sumusunod sa atong santos nga misa diri sa DYRF. Sa atong ebanghelyo karon, naghisgot sa duha ka binuhat, usa ka dato nga nabuhong sa kalami ug sa kaayo, ug usa ka kabos nga si Lazarus nga nagantos in town. Dili lang sa kapobre kundi sa iyang sakit. Ug sa dihang nangamatay silang duha, si Lazarus gidala ngadto sa langit ug ang dato nagantos sa tumang kasakit dito sa Hades. Kining simpleng istorya mga kaigsuonan naghatag kanato og 5 ka panag-ingnan. 5 kabutang nga atong pamalandungan. Una, nagpahinumdum kanato nga we are not destined to live forever. Whether we like it or not, moabot gyud ang kahigayunan nga mga wala ta niining kalibutana. Ikaduha, adunay gitawag nato og sin of commission or sin of omission. Tinuod walay gibuhat nga dautan ang dato. Apan ang wala niya pagtagad, wala niya paghatag og bili sa kahimtang ni Lazarus, bisan patuod sa kaabunda sa kabuhong sa iyang kahimtang, mao kini ang gitawag natog sin of omission. Kay nagpabuta-buta o nagpabungol-bungol man siya sa kahimtang sa iyang isig katao. Ikatulo, nagpahinumdum pud kini kanato sa kamatuoran nga walay pagmahay nga mag-una. Mao kini ang kasinatian sa dato. Ang pagmahay anaa kini permi sa ulahi. Pusa para wala tay mahayan kung unsay mga maayong butang nga gusto natong buhaton, ato kanang buhaton kay basin dili na moabot ang ugma. Ang ikaupat, kini usab nagpahinumdum sa mga nagantos sa kasakit nga ang Ginoo naglantaw sa atong kahimtang. Kung kita man nakasinati og sobra kapait karon, sobra sa kalisod sa kinabuhi, dili kita mawad-an og paglaom susama ni Lazaro. Kay ang Ginoo naglantaw sa atong kahimtang. Manghinaot ta, kaugma damlag, ikahatag sa Ginoo ang butang nga mas makaayo pa kanato. Ug ikalima, nagpahinumdum usab kini kanato sa kamatuoran nga kung mga matay ta, dili nato madala ang butang ni ining kalibutana. Bisan pag-unsa kadaghan ang atong kwartas bangko, bisan pag-unsa kadako ng atong balay, bisan pag-unsa kadaghan ang atong sakyanan, kung mga matay ta, wala jud tay madala bisag usa. Busa kining maong ebanghelyo mga kaigsuonan, nagpahinumdum kanato sa atong responsibilidad sa isig katao. Walay perpekto, apan gihagit kita og ipahinumduman sa pagbuhat og maayo sa atong isig katao. Kay mao kini ang atong konkretong pamaagi sa pagpangandam sa atong kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen.